Ang Seventh-day Adventist Church mauning iglesia ang tinuod nga Katolik. Maupod ning iglesia ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Ug maupod ning iglesia ang tinuod nga born again. Labaw sa tanan, maupod ning iglesia ang tinuod nga dating daan. Nganuman, tungod kay kining iglesia ang Seventh-day Adventist, mao ni siya ang nagsubay sa tinuod ug matuod nga kamatuoran. Usa ka dakong katawanan kung miingon ka nga or moingon ning ato ang amigo nga member sa Seventh-day Adventist nga ang Seventh-day Adventist maulo kuno ang tinuod na Katoliko. Sa pato tinuod na tindaan, tinuod na Iglesia ni Kristo. Managingon nga purely claim. Pero naman po ipadultihon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod duha ka managlahing gitawag og mga butang. Pwede kang moangkon pero pamatud-in ang imong giangkon kung tinuod ba na ang imong giangkon. So karon ingon siya kinatong amigo nga ang Seventh-day Adventist mao daw kuno ang tinuod na Catholic. Actually na may tulo ka requirements aron mahimo kang tinuod gud na Katoliko. Catholic in time, Catholic in place, and syempre Catholic in teaching. So unahon tani una ning Catholic in place kay mao man ginapanghambog nila kay di kaila pod sa tibuok kalibutan. So therefore Katoliko sila. Check ni pasar kay ni kaila pod sa tibuok kalibutan. Pero wa nagpasabot kay ni kaila pod sa tibuok kalibutan tinuod na ka kay even gani ang yawa. Ni kaila pag sa tibuok kalibutan pero tawag ining di man to tinuod. So wala ni kalainan sa yawa ning maong gitawag og mga Seventh-day Adventist. Pero kining pagkamakailapon di lang kay muhunong anang pagkamakailapon sa lugar. Kung dili napay ikaduha, pagkamakailapon sa panahon. Both ipasabot from the time of the foundation until now, dapat ka nang maong iglesia giingon ninyong gitukod ni Ganoong Jesucristo or giingon natong gitukod ni Ganoong Jesucristo na ana sa tanang panahon from the 1st century AD until now. Ang question, makapasar ba ang tawag ini nga Seventh-day Adventist? No. Bagsak ang Seventh-day Adventist. Nga naman kay ang Kristo nagtukod sa iglesia 1st century AD. O niya pagkaumat ng Seventh-day Adventist, ming butho, ming sulpot lang sa 19th century. Particularly sa 1863, May 21, kung wala ko masayop. Gitukod kinig mga upat ka mga Amerikano, Ellen G. White, iyang balang nga si James White, Joseph Bates, and G.N. Andrews. So, diha nga punto, palpak na. Hulog na ang tawag ining Seventh-day Adventist. Kaya di man makapasara sa panahon. Bago lang man, natukod. Atong 1863. Nya dili pag yun Hudiyo o nagtukod. Kundi ang nagtukod mga Amerikano. Nya ang tinuod na iglesia ng gitukod ni Kristo o sa nakabuk magtukod si Kristo ra. Nasi tawag ining mga gitukod nga mga branches pero ang iyan ang mga apostol pero in terms of katong main, no. Ang origin o ang tawag ang origin of existence isa lang kabuk ang originator or establisher mao nga atong Ginoong Jesucristo. Kay ng Seventh-day Adventist upat ka buok. Again ang mag-asawa nga White pagkahuman G.N. Andrews and Joseph Bates. So diha pa lang palpak na samot na sa kanang Catholic in teaching. Nga naman kay kanang Bible alone usula eskriptura dili man ang pagtulunan sa mga apostol. Pagtulunan man ng Luther, mo bitaw classified ang Seventh-day Adventist as Protestant denomination. Kung dili sa mag-classify as tawag ining bitaw nga early kuning na-connection sa early church, no. Wala. So diya pa lang palpak na. Di ba? Palpak na. Protestant na gani mo. Nya pagkahuman ang kunon pag yun ninyo kamoy tinuod nga tawag ining Katoliko di mo na nga bisag na kung sao bisag kung sa nalay tawag ining una-hunaan ng mga tawhan na bisag sa operot ng sabot di gyud masabot nga naman i-connect nimo ang 18th na 1863 dito sa tawag ining kining 33 AD perting layo oras tinay perting layo adalos tinay. So, kining Catholic in time, Catholic in place, Catholic in teaching, usa lang yun makapasaran din niya. Kanang Catholic in place. Kay, ni kailap mas tibok kalibutan. Kay kung asang Katoliko, mato man na sila magsamok-samok. O mo po na trabaho si Awa. Kung asang Katoliko, mamunyag sa ngalan sa Amahan, Anak, o Espiritu Santo, dito po lang di mo niya magsamok-samok sa simbahan Katoliko nga namunyag sa ngalan sa Amahan, Anak, o Espiritu Santo.
Amo ni mga tawanan kung asang Katoliko adto po na sila magsamok-samok sa mga Katolikong namunyag sa ngalan samahan anak ug Espiritu Santo. So therefore parintin na siya Katoliko po ni sila pero dili Katoliko nga iya ni Kristo kundi Katoliko sa magkinaiya siya nga mikaila po nagsamok-samok sa simbahang Katoliko nga gisugo ni Kristo sa pagwali, pagtudlo o pagpalapnag sa ebanghelyo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.